So ang dunay katungod gyud unta ato mapar si Senado gyud. Si Senado may naikatungod nga mo detain ni Hernandez dili ang lower house. Kay nausab ra ba ang statement basin unya ikabot ngadto sa lower house nga sulsulan ni ngadto mo nang gipanikamutan sa Senado nga dili madaang ngadto sa lower house, pero si Senate President Tito Soto wala man man siya makauban kay usa ka tawag ra man ni Martin Romualdez sanong madayon si Tito Soto. So mayong buntag kanatong tanan ug welcome back sa atong channel ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta ug sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe paki-subscribe naman mga par para updated mo pirme sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So gahapon mga par September 15 so kuhay sa atong gipaabot nga adunay kudita nga to sa Senado kay ni atong niaging adlaw adunay mga chismis nga huhungihong nga si Senate President Tito Soto nga ilisan kay tungod wala makauyon ang mga kaubanan iniinin niya nga to sa Senado kay tungod sa iyang pagpa-under ni Martin Romualdez kay tungod wala siya mananghid sa iyang mga kauban sa Senado nga huwaman sa House of Representatives ang ilang star witness nga si Bryce Hernandez ug huwaman nga to sa lower house. Unya paghuwam nga to sa lower house dili naman ibalik sa lower house, so nipalag ang mga kauban niya nga mga senador kay nganong iyang gihatag nga to sa house nga ang Senado may ga pa-contempt adto. So ang dunay katungod gyud unta ato mapar si Senado gyud. Si Senado may naikatungod nga mo detain ni Hernandez dili ang lower house. Kay nausab ra ba ang statement basin unya ikabot ngadto sa lower house nga sulsulan ni ngadto mo nang gipanikamutan sa Senado nga dili madaang ngadto sa lower house, pero si Senate President Tito Soto wala man man siya makauban kay usa ka tawag ra man ni Martin Romualdez sanong madayon si Tito Soto mo nang wala makauyon ang iyang makauban mo nang adunay huhungiho nga sa September 15 daw nay kudita, pero sa atong ipaabot gahapon wala man. Pero mismo si Ping Lacson may nagpagawa sa maong statement nga dili niya i-underestimate ang iyang makauban sa Senado kay basin unya kuno kun siya ang ilisan unya kun dili kini magbantay, kun dili kini magamping sa iyang liderato isip pinuno sa Senado. So mao ra tong mapar unya daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta sa akong channel. Unya palihog ko og subscribe para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction.